Giklaro sa Environmental Management Bureau kung EMB sa DENR Region 11 nga nagpabiling maayo ang kalidad sa hangin sa Davao Region, luyo sa pag-alburoto sa Mount Kanlaon sa Negros Occidental. Sa pahayag gipagula sa DENR EMB 11 sa GMA Super Radio Davao nga walay epekto ang pag-alburoto sa Mount Kanlaon sa ground level sa Davao Region base sa resulta gikan sa Air Quality Monitoring Station sa Davao International Airport. Kini bisan nakitaan og gagmayng pagsaka sa level sa sulfur dioxide sa Air Quality Index kaniadtong Hunyo 5 sa gabii. Iklaro sab sa buhatan ang gipagulang impormasyon gikan sa usa ka website nga nagkatag na karon sa social media nga dili ang ground level concentration ang gibasehan sa kalidad nga gisuta sa website ug kini base sa kalidad sa kayutaan hangtod sa kahanginan. Pagpasabot sa EMB 11 nga ang monitoring sa buhatan base sa ground level concentration nga ginagamit sa pagginhawa sa tawo. Hinoon, magpadayon ang pagsubay sa buhatan sa kalidad sa hangin sa Davao Region aron daling mapasidadan ang katawhan sa mga posibleng kabag-uhan niini.